Simple raman unta kayo nagod kung dili sila ganahan ni Sara. Simple raman na kayo ilang pildihon take 2028 anong mo gasto pa man gyud og kwarta sa kaban sa gobyerno nga gasto-gasto lang na may eleksyon sa 2028. So didto nang nila pildihon. Matod pa bitaw nila taong bayan naghuwat kuno ang taong bayan. So mayong gabi kanatong tanan. Welcome back sa atong channel. Daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta. O sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog po og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par kay ang impeachment complaint nga gipile sa mga congressmen kay gibasura man sa Supreme Court mga par. Kunya gibasura sa Senado. Kunya gusto sa Makabayan Black nga sa sunod tuig ilang i-refile og balik. Mo-file sila og balik mga par nga ilang i-impeach si Sara sa 2026. Hibaw man ta mga par kani ilang pagukod ni Sara. Usa kini ka dako nga pamulitika. Kay nahadlok man guni sila mga par nga si Sara Duterte nga makadagan og presidente sa 2028 unang ilang pugnan Mayo. Ngita sila Mayo paagi nga mapa-impeach si Sara para dili makadagan sa 2028. Di ba ta mga par nga ang kaning ilang gipile nga kaso ni Sara ilahara gining pagpangdaot kay tungod kuno about sa confidential funds nga mali ang paggamit ni Sara sa iyang confidential funds. Pero kitang tanan mga pa dili na ta masul sa ilang bulsa. Nagkibaw naman ta silang pamaagi nga usara na ka pamulitika. Kay kaningong impeachment complaint nga par dugay-dugay na ni nga giplano sa mga congressmen niadto pa ning 2023 bag-o pa lang nidaog si BBM si Sara sa 2022 pag 2023 nagplano na ang mga congressmen nga ilang ipa-impeach si Sara. Kunya wala madayon sa 2023 kay gusto mo sa mga congressman mga par nga ilag yung ipadayon. So taod-taod na din nga plano sa mga congressmen mga par nga ilang i-impeach si Sara sa 2023 pa di ay mo nang ang mga tao nga nakasabot na karon nga dili na mo to sa ilang mga teknik mga par kay kibaw na ang mga tao nga usara ka pamulitika. Kay gusto nila nga si Sara Duterte dili gyud padaganon pagka presidente sa 2028 kay naaman sila gitawag na to og nagpaluyo nila mga par nga maoy mudagan pagka presidente sa 2028. Okay unta kayo to ba nga makiglaban sila nga patas ba? Simple raman unta kayo nagod kung dili sila ganahan ni Sara. Simple raman na kayo ilang pildihon take 2028 anong mo gasto pa man gyud og kwarta sa kaban sa gobyerno nga gasto-gasto lang na may eleksyon sa 2028. So didto nang nila pildihon. Matod pa bitaw nila taong bayan naghuwat kuno ang taong bayan. Kinsa magud na ang taong bayan gud nga pagkaluoy ba ng taong bayan nga mao may pirmi in taon nga mapasanginlan mo nang ilang yung gukuro ni Mayo si Sara halos kada tuig ilang pasakaan og kaso kay gusto nila dili makapahuway si Sara. Dili kalakya dili kapahuway si Sara ni ilang yung gukuron na dili nila pakatulgon si Sara.